Nagpatabang sa Brigada Action Center ang magulanon nga senior citizen aron mapagawas ang patayng lawas sa iyang igsuon nga anaa sa Tambalanan. Si Elmer Enriquez nakahilak dihang nangayo og tabang tungod kay wala masayod kun unsaon pagsulbad ang iyang problema tungod sa ilang kawadon. Gisubay sa Brigada Action Center team og nahinabi ang kawani sa Tambalanan. Kumpirmadong wala pa mapagawas ang pasyenteng namatay nga si Fernando Enriquez. Gihatagan dayon sa Brigada Action Center team ang kabanay o giya alang sa saktong proseso sa pagpahiluna sa patay. Nakahilak sa kalipay si Elmer nga nahatagan og daling pagtagad ang iyang namatay nga igsuon. Ihilak man lagi ka. Hilak ni sis kalipay nga Lipay na ko ba? katabang. Dega, magawa ko so. Makuha yung suma mag-hospital. Natabangan sa pumiraya o ikaw sa mo alam ng gawan nga Salamat kayo. kalipay siya. Samtang ang Dudong Maturan Funeral Homes misaad sab nga tabangan ang nagbangutan nga Banay Enriquez. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.